Ataging bukid no. Naday ko karon guys sa Barangay Dalwangan diri sa Malaybalay City. Papauli na ko and karon dili pwede nga dili ni nako agian kaning dalan kaning Old Sayre Highway. Kay di agion ang Communal Ranch ug ang Lovers Lane. So atong i-road trip karon. Tara, let's go.
diha. Papo ka na diha. Phone na lang kung mang-invite sa ato or sa ba. Then condition na gitang lawas. Medyo big kill siguro. Big kill na diha kay waterfalls ba. Impalutaw. Diri tagi guys. dili daw maagian ng tulay ay kamulog ayo. So basig mo balik lang dayon ta. Diyan lang taunahan siguro gid kagi di ay.
ba to nga pahimang no or sa ba dugay na. Siguro ang agianan padulong sa pan, padulong sa communal ranch dia kani nahan kay medyo bibo naman gud. Chocolate Hills. Bago ni na tourist spot. Kada Chocolate Hills. Resto Bar. Bob's Cafe and Resto Bar. Kada. Not sure if maka kuan na ba dito.
balik ta guys. Diri rata taman. Tuyok ta tuyok. Balik ta sa agi. Alright. Kilid guys, ang itatagwan maunungan. Balik tag latest gid itong kuan may mangno nila. So sige lang, at least kabalot ang di siya pagian karon kay ang bridge. Ang mga motor pwede siguro maagi na may agianan na to gamay. Mga sakyanan dili pwede mag-agi. Ada kayo. Wow. Nako sa Old Sire Highway. Wow, kada gig view guys. Ito murag Chocolate Hills ug porma. Pita ang kuan. Pita lang ang tubig. Tara guys. Wow. Kaagi na to. Dato ka no. Di makaagi. Sa tara balik na ta road trip. Let's go.